Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso. Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Sa akong pagpanarbaho, di magid maligayan nga ang mga panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras at pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa acid liniment kay wala magid akong kuan magaano gyud pamati kanang sa pagdayong katulog mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan sa Ami City. Health Testimonies. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong saya ang nadarama. Konsultihan ko siya sa pagbati nga ikaw mismo kakita kung yun siya ko niya. Kung unsa iyang pagkasilag diri nako. Wa di ko mahibaw sa hinungdan eh. Kung ano. Sa imong una-una na eh. Ngano ingon naman lang ni Ana ang kasilag ni Charmin ako na eh. Ngano kaha na gulyan? Sidangan. Sirminte ang imbutan o ni mo do, dili ako do, ha? Aron malupara na sabkos kamot adto. Lopad. Hindi na nagoy pamugos sa kong pagbati no eh. Di pa mugos. Pero ni Antos. SBA mo niya do eh. Saba niya eh. Kaunsa ba? Noy, Total, gisigihan naman jud ta kag pasakit ato. Giwantay man tato ni mog kausa. Ha? Bahalag nagdi ka sugton. Basta makaingon lang kag one time kausa. unsa? Oh. Basin dayog maon na to nga mawan to yang kalagot di kayo nimo kon makaingon na kaniya nga kung kamaon na kang moingon nga love nimo siya. Oh. Imposible sa dana niya eh. Basig lagot sa to siya nga wa ka moingon nga nigugma kaniya. Samot ki posible? Samot kay posible na eh. Di no? Primero pa lang yan ang mong kita. Suko na magiging siya na ako. Di pagana mi adto kaila ha. Apan lagot na siya na ako. Lagot kay siya na ako. Nga gidago siyang amahan sa ila. O consistent manggod siya siyang gibati na ako doy. Ambot ka kung ano. Ngano man laging di man nimo pangutan-on kun ngano. Bahala nang masuko siya basta makaprangka kag sulti. Regular. Kalapad sa kong oo. Unsay? Gusto. Nag-inom na niya, Sally. Unsa naman yung akong kinabuhi? Unsa naman yung nahitabo sa akong life? Nibalik na sa kus pag-inom. Letse ganing mga laki. Last kong inom tungod ni Morgan. O karon ni Zandro na sab. Nga natuod ka nag-inom ko tungod niya. Huh. Di man ang tami uyab. Binuang. Kang Morgan may rason. Apan kang Zandro way rason.
Mabangon ko. Nibati man ako kagutom. Hain man ka ni siya Sally, eh. Pastilan gayod. I can't believe what I hear from the mouth of the chairman. Huwag ko magtuo. Nga he loves Sandro ba di ay? Nga nahigugma siya ni Sandro. Ay, ito na lagi ng hate lagi. Hate is the beginning of the love man God ko, no? Mauna na ron. Manihuon ko ng iyahang soup. Aron kong magmata na to, makahikop din siya ng sabaw. Kay hubog man kay to. She is drunk. Pero ako, maro man eh. I didn't drink it all. Ay, wala ko imang tanan akong tagay, oy. Nya sekreto ra to na akong giyabo ang tagay sa kaang nga may tanom luyo nako. Kantong tanom ang nahubog ron. Ay, hala no. May gusto gud kong mahibaw-an. Mao nga wa gid ko maghubog-hubog aron my presence of mind gid ko. Oh, ang Ponteli. Hala, basig si Sir Mike. Tubagon usa nako. Sir Residence, hello. What can you say? Yaya Silly? Oh, yes sir. Ikaw good. It's you. Si Charmin, Yaya Silly. Nag-inom ra ba mo sa akong pagikan? Nag-inom bitami, sir? Yes. Wa pa mo bangon siya, sir. Hubog kaayo. She is sleeping right now. Nagpalabi mo? Oh, no, not me, sir. Giunungan ko lang to the chairman, but I am not drunk. Mayo, bantay akong anak ha, Yaya Silly. O dili una ko muuli diya sa bahay. Oh, gaya naman, sir. Naglain na akong lawas. Oh, kisa din ang lawas. Kuya, og virus na sir, ha? COVID dili. Gitawgan ko sa akong doktor. Nangayo ko og advice niya kung unsa akong buhaton. Basta. Ikaw lang unay bahala diya sa akong anak. Yes, no problem, sir. Basta, amping ka kanunay, sir. Yes, Yaya Silly. Para sa akong anak. Okay. Sige, kay tawagan ko pa akong doktor. Bye. Bye, sir. Hala, what happened man di ni Sir Mike? Malipong ko. Halabaras, oy. Yeah. Oh! Iya, Sally, asa ka? Pinday, baya ka na naugdas ng hagdanan. You take care. Slowly. Slowly lang. Ay! Sir Chairman! Ngulngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kas kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La. Malipayan naman lagi ta? Syempre, Ate Pres, kami tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagroso kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagrosong kapsula. Produkto sa SED Marketing. Ang akong tiil, Yaya. I told you. Slowly but surely. Nalikas mo ko ng akong tiil, Yaya. Yes, I saw it. You fall from about 5 stars. 5 stars. Sili makahagdanan, Yaya. 5 good ka. Kakaang-ang. What will I do? I will bring you to the hospital. No, di ko pa to ospital. Ano ka COVID? Gusto, not go to hospital. Kay, kaning posible nga napiang ka. When you go to the hospital, COVID ayon. Korta. Okay. So, what will I do? Ay, murag naratol ko. Gikurbaan ko. Sa'yo akong buhaton. Tawag ka sa daddy, please. Na! Your dad just called ba ya? Nangumusta ni mo? Ug di una siya kauli kay he's not feeling well. Unsa? Siya call your father? Palihog, kuya. Unsa, Yaya Silly? Yes, sir.
sir. She falling down sa hagdanan, sir. Mga 5 kaang-ang. What will I do man, sir? Delikado sa mga ospital karon, Yaya Silly. Maamang gani. Tawagan ko lang sa mga akong family doctor. Basin sa klinik lang niya pwede si Charmin. Dili lang sa ospital. Okay, mas maayo pa na, sir. Unya, sir, kisa man na mo drive sa sakyanan? Ha? I think the chairman can't do it. Dili ni ka drive kay tiil man ang nagsakit niya, sir. Unsa? Dili na basab ko makapauli niya na, Yaya Silly. Kay mo'y advice sa akong doktor. Nga, Kapuli. kadiyot ha? May tawagan lang ko kadiyot, Yaya Silly. Bye una. Okay, sir. Bye. Oy, unsa maning nasaba din Wa man gyud maminaw ani, wa man gyud naminaw. Nangatuog pa maning mga nahubog. Ay, mauna lagi na. Wa ko kasabot sa tao nga nung kun mag-inom pasubrahan labi nagway may problema. Humanog inom, masulbad ba kang problema? Ay, wa na, napaong na. Puson ko na langing uban nilang giimnan. Ay, kabaho silang bino din Dili sama sa bino sa among gingharian nga humot kay gikan kini sa mga presko nga prutas. Wah! Tuan na pod, nagsaba na pod. Gulyat! Gulyat! Uy, saan naman Ana, mo'y gidangat. Ay, ganina sa wa papukawa, wa mahagok. Apan karon nga gipukaw na ni hagok nog maayo. Ay. Ay. Yan si Sandro, bitan-aw ta si Sandro. Ay, may kay ni mata ka, Sandro. Hoy, may nagtingog. Uy. Ako karong cellphone ermitan niya, may nanawag. Mao ba? Si Sir Mike. Hello, Sir Mike. Sorry, sir. Dugay ko nagkatubag, nakatugo. Sandro, I need your help. Kay nahagbong sa hagdan si Charmin. Ha? Mau ka na, iho. Uya-uwa ko dito sa bahay. Dili ko makapaulit tungod sa mga kakulian. Dili ko sa magka-drive si Charmin kay ang iyang tiil ang napiktahan sa iyang pagkahagbong. Palihog na ko kanto sa bahay, iho. Aron, madrivean mo si Charmin padung sa among doktor. Okay, sir. Anto na ko. Karon na yun. Salamat, Sandro. Sige. Tawagan ko na ang among doktor. Okay, sir. Bye. Ermitan niya, mulagaw na ko. Ha? Unsay pong ni Daddy Yaya? Ipadaka lagi ko nun niya sa doktor. Naunsa mo ka dining akong tiil, Yaya? Ay, basi lagi napiang na. Mong dili ta kapataka og kuan na, tambal na kay basig mo samot. Samot nung nagkapiang na. Maglisupan sa kuglakaw, uy. Kita na lang unta toy mo adto sa among doktor. Oy, no. Kayo can't drive na ana, oy. Magisod mong gani kaglakaw, drive pa noon. Basig ang doktor na ninyo mo ipaariyo ni daddy nimo. A moment, day. Murag may niabot. Ako sang tanahon. Ay! Sandro! Ikaw di ni. Pasudla ko ya. Yes, come in. Yaya, kung saan ito po, Yaya Silly? Kumusta si Charmin? What? You know what happened? Oh, gitawagan ko si Mike. Ipada si Charmin silang doktor. Yes. Because what happens to the Charmin dong fall from the stairs. She can't walk. Usa? Di magkalakaw? Hain siya.
Sally, kisa din na... Oh, Charmaine, hey, Sally. Nganong gipasod ni mo siya? Nganong ni ka? Ay nalang kasuko na ko, God. Ang importante matabangan ti ka. Naunsa man ka? Nahibaw ka? Yaya Sally, gitawgan ba ni mo ning tawhana? Ha? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko rin nangarap na